Nahimong sadya og mahinungdanon ang pagsaulog sa 8th Blaan Day sa General Santos City karong adlaw diin gibida ang ilang kultura ug tradisyon. Ano ang report ni Abby Caballero? Ni kanta og ni sayaw subay sa ilang tradisyon ang kaigsuunang mga blaan atol sa selebrasyon sa ikawalo nga Blaan Day sa General Santos City. Duna sab 14 ka bahay kubo nga gimontar sa mga barangay nga dunay asosasyon sa indigenous people. Diin ilang gibida ang ilang mga handmade nga produkto ug duna sab mga tanom nilang gulay ug prutas. Matod sa Indigenous Peoples Mandatory Representative, mahinungdanon ang selebrasyon sa Blaan Day sa syudad tungod matod pa ila gayud na bati ang pagtahod sa mga opisyal sa syudad sa ilang tribo. Binigyan po kami ng karapatan. Binigyan po kami ng respeto ng ating pamahalaan. Po'y lubos na papasalamat sa lahat ng mga leaders na sumusuporta sa mga programa natin. Dako matod pa ang papel sa tribong Blaan sa kalambuan sa General Santos City, hilabi na sa kultura sa mga general tungod sila ang unang namuyo sa syudad. Maong pinaagi sa maong selebrasyon, gipasalamatan sa lokal nga kagamhanan ang kontribusyon sa maong tribo. Pagpasidungog ang peaceful coexistence and cultural divergence or diversity sa atong daghang tribo din sa syudad. Mauna nga ang syudad, likod na ay foundation, iniutang nato sa atong mga katutubo, labi na ang atong mga kaigsunan ng daan. Ubos sa Ordinance No. 14 Series of 2016, gideklarang Blaan Day sa syudad sa General Santos ang Hulyo 22. Mausab kini ang unang adlaw nga dunay milingkod nga representante ang nasangpit nga tribo ngadto sa konseho. Samtang malaumon ang lokal nga kagamhanan nga magpadayon ang respeto ug paghiusa sa tanang tribo sa syudad. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.